Reklamador, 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 reklamador. Daghang reklamo, daghana ang nagpinamayo. Reklamo ang nibaw aning mga tao nga walay modo. Masulong si digong walay mapili ninyo gago. Krisis sa Pinas kamoy hinungdan wa mo'y ayo. Pisting nyawa mo maayo mong balik kason. Bali-bali ang padaganan mo sa pison. Naapay baba nagsigilag putak-putak. Lupigan pa'y himungaan nga nangitlog halasugwak. Grabe ra kay ka, bright yung tawhana. Nganong wa man ka nagpresidente, yawa ka. Kamong mga tao nga puro bash presidente. Ay ninyo kalimti nga wapain kamoy agi. I stand with my president, apelyido Duterte Rodrigo iyang pangalan. Ayo na ninyo kalimti. May pamagtinabangay, may pamagsinabtanay. Dugwag kay maambag panilhig na lang sinyong balay. Dako kay problema ang ato ang presidente. Dugang-dugang pa mo sigig reklamo wa may silbi. Suportat pagsabot ang gipangayo ni digong aron kita malingkawas sa dako kayo nga dagom. Iamputi ka tay kung asa gali ka padong. Kung unsa may plano nimo ayaw jud og paghunong. Kung ikaayo sa tanan halalahos tatay dig Luzon, Visayas, Mindanao ikaw ray pag-asa karon.